So guys, ang gihatod kay nasidahang bitbit ja. Murag ka nang gipamauwan pa ng iyang tijan og sinuka. Sakit pa kuno hilamon. Ja klase man as ja karon guys, manang asa magisaliat og hatod. Di man sa mo absent. Hello guys, majong adlaw ako na pud ni si Ruby probinsya na. So karon na sa Liloan Port kay halagi hatod si Cristel kay bugat lagi jang bag. So di sa mo absent guys, kinahanglan sa mo eskwela kay nasa si klase ron mga alas 10 man siguro, alas 11. Sa house nang gihatod kay nasa idang bagyo. Ja klasis sa karon alas 10. Sa mo eskwela guys, dahil sakinan sa gidang kuan daanan. Kay grabe ning bata ka sinop. So masinop ni sa gamit. Nang nang gamit hindaanan ng bahig ka juba ka lang. Nawala diyang mga habulukuan guys, so tuping-tupi kayo na siya. Kanina man di ka marunong mag-uyug-uyug at ipapix yung taning tatay. Or ipapix diri gukot ba? Ha? Dari ba nga nahuktan? Hindi mo liho. Ito ba may narinuwan? Makakuha ng ma-import? Subay na hukot. Eh, naoy mo man biyata na. Di na sumuli Kaya kasi ang inal niya, oh. Gaan kayo, hindi ko. di na siya muli hukot. Basta hukot dito sa loob. Ito ba? So, classes sa guys, ang gihatod kay isang bago at Kasi nakapagpuan ko. Kaya lagi sa nang sa'yo kay kulit. diyan murag kuan bang gulay diyan guys, ang murag sakit pa sa sinuka siguro na niya. Sampal na lang. Naka-uniforme mo na sa daan guys para diretso mo na siya sa eskwela. Ikaw maasa man ka? Mamalit ko kuan guys, mo to ko ka nang palitag ko tab sa biko kay daghang lagi mo order biko. Kasi mas barato kuno dari ingon sinikon. Nang mamalit sa akong guys to sa merkado dapit. Pero before kay hapan sang panghiluan ni jang kuan dari guys. Manilig pa ko dari sa Ayaw mo na sinilig na mga. hindi siligan dagamay kay kuan kabog. Malilig na ako ba yung kumakuha? Ano jang kaintang guys dari. Pero laban lang gihapon na. Yes. Hindi, malagi na, di lang tama kalimot og abo lagi sa Ginoo kay malagi na sa basura nga siguro na eh. So, mahipos ako guys, kung ako may mga gawas. Guys, kadug mong bag sis Ansan Blanton, no? So, klase na siya, kay di lagi sa kanahan lagi nga mo absent kay kaning bata jud sukad sa grade 1 hantod ning college na laman ni wala jud ni siya nakasuway mag-absent. Maka-absent naman ni siya gay magkasakit. Nak pagamping nak. Na nakita na siya classmate. Merkado. So ato ko merkado guys. Merkado sa ko guys. Ay, sabi na. Okay, ambing mo. Sabay mo kayo. Okay ra. Okay, sa mga
Mga mag-bake. Nice ka dyan guys na yung mga galingan upuan. So dari naman di mapalit yung mga kuwan, no? Yung steamer. $21,000. Hey guys, kay nananaw lang po ka ng blender. Kay ganahan po maninda og ka ng mga kuan. Shake ba? Malis siya, tag 3,000 kapin. So natan na rin mga gamit o mag-bake o cake. So naikit kayo buta nga nagditsyon kamay. So nangita ko guys katong pangkat o ay di ara. Pangkatuguan ba? Gulay. Mag-bake guys, mga milk tea. Mr. Gulaman Gelatin. Pagkapunta na rin, nahuman na pa sa klase diya. Nagabaklay sa pikas. Dali! Gamit sa kuan, ato sa niya hatod kay man yun ta. Kita sa niya sa ay nita ay. Ugat ka na gudana. Pwede ka na mas malo. Namalit ko daan guys ug kuan kanang mga pangsugdanan og biko. Kay barato ra dari guys sa. Kuan mo taw eh. Pati mga hadlok ko. Ulat ka ni ate. Buhat si Jani Crystal guys niya. Ha? Ulat ka ate? Ulat ikaw ate? Ito ni ma. Kung ano yung hukay yung pagtagbasahan nga katumbang tapos na niya ba? Ano? Yung pila ni? 2.20. Kung kayo pang trapo. Yan na malit ko. Ano dito pa nga? Nindot na ginimagbaw. Kung ano sa mga palitanan dito mga yan, kulinary. Kahit palitan ng mga kuan. Hindi mo pan baka Saan eh? butter. Bagong butter eh. Yan Ang ay gitay parang. pan. So namalit ko daan mga ingani guys kay barato ra kadto dito guys tag 42 ra ingani dito sa Cebu tag 85. 42 ra ni. 42 ra. Ang mas malo. Pinakabuok man. Barato lang mas malo. Ang mas malo guys kuan man siya sa kanang Wait po. sa mahayton siya ba. Ay, asa mo ka magkaon? Diya. Ito Nabalik ko. ka mo. Lang. Namalit ko ka ng Plastic. plastic para sa tindahan. Mag-inis na ako. So. Ayan na. Hindi ka magdasag ng bunon. Pinamalit ko daan guys kay kuan ka ng ipalit ko kog. Tawag ito. Sugar o pangbiko ba kay barato naman natin kag pangbiko. Ano mas kubado barato ra kado dari. Kuan ba kan siya ang barato ra. Kaya hamang sa bulan uli nga ni guys para murag mo dark bitag nga to hang biko. Humot mas kubado. Medya agilahang kilo dari sa kuan guys kanang brown sugar ng kabarato. 63 ra dyan dito sa Cebu. Ginuko tagnoy 90 ang kilo. So timing ra pud nga nagkatug kong twist lang na. Nakapamalit ko.
maka-kuan ta guys, maka-save. Save ka. Hindi ha, pag diplitin yung padalong dir eh. Daghan man gipalit. Gipalit ko gani guys, kuan ka bak napo kay ngani na. Sure kami. Aw, napo lagi. Nado pa kasi. Hindi na ta sige palit ba. Please, ibag kay... Diyan gipa adto lagi jang kuan dadto guys kanang electric pan to ang gibutang nga kahoy. Patunga ni dyan dadto. Na magita gigagaw dari subis. Siya to si babaw to oh. Pero laban lang gihapon sa guys kay palagi may makakita og boarding house nga kuan kay gatong boarding house nga dyan gitan-aw gi-renovate pa wa pa nahuman. Basin makabalhin siya guys nagkasikansin na kay isip ra baka adto gyud ang mga subject. Si ate ko daingon ako kay dagan jud ko din. Hindi magsilbi yun eh. Signal. Hindi lagi magsilbi din may signal. Makakaibag na rin nga sana kora sila sa bag ng mga ipanalit. Kaya maniod to sa amin guys. Hindi talamin na itong kantin ba nga na sa bawutan. Alaga ni ate. Oh, di ara mambis minda. Oh, siya na siya. Mahag ate dali. Nasa man. Ay, pagkaon ni nagulit ni ate. Palitan lang ka pagkaon ni ate, ha? Hinapalitan ng pagkaon ate. Samok na ba niya siya magtabak kay panginanas mga simina. Ay, chuchuwa naman, chuchuwa. Dala ka, bantay na ka diagit. Dala kayo gagawa sa... Gawa sa mga Gahuwat din siyang ate, guys, ay... may kabuntag na sige. Gawa sa pagtahanan. Safety rin makadug ang boarding house na rin, guys, kay... Oh, bigay ko na mabalhin. Hindi siya ganaan mabalhin lagi ta. Naanad na ko niya. Safety. Umingaw ba? Hindi siyang palitan ng kuwan, guys, sarang... Ay, dili na. Ito sa taas man eh. Kay kuha naman sa gabi eh. Hindi ka na nagkuhan? Dili na. Inipit. Ang inipit na na, kanil sweat. Dali lang ako yung bukang taas. Hindi sabon, guys, ya. Basta yung buta ng shampoo. Taas. Kanibir brand na na. Kuha mo yung bukang taas. Kasi na nagbugas, guys. Ay, yung bugas dugay na mahurot kay hindi guys kanang muli na kuha na sa bisakan. Basta mo itong mga advice sa doktor na ginawa dun. Salamat kay Kadyo sa mga ningkumin. Salamat Kadyo sa mga palit na dahil guys so para dyan mainom. Lari dyan may pupog. Kasi ang mga kada adlaw ni dyan kaun-kaunon ba kay hindi naman ang doktor nga mag Sima-sima. Sima ba nga na di mayo mag sagad nga magutom sa Kadyo. Muna siya guys usay kay di man siya makaon sa busy na siya makalimot na sa kaon na lang sagad na siya ang kagalingon. Hindi mo adto na ko kay daghan pa ko buhaton nito guys kay kuan magluto ko biko kay daghang kaso ni order. Pending ang mga order ba kay wa man ko nakaluto pagka kuan November 2 mga pending ug man lang ko magluto guys Sabado. Diyan mo na mo kuno sila sa Jijin Bors. Tugma. Diyan guys ag gihang electric fan guys ano sa gibalhin kay magreklamo lagi sa hidaanan kay kuha na hang ipatungaan na magiging hidaanan na para di kadyo init. Diyan hapnig magado na isang hidaanan na guys na kay hindi gina sa tanahan ug kanang dili hapnig dili makatulog. Diyan nak matulog ko nak. Ngunit tuguan sa badong ko. Kaya kuan ka ng matug ko na siya guys. Dami man dari matug kay di mapareha dito sa tanawan nga. Init ka go dito good. Init ka, Jo. Bitaw ka sayo ko dire kay init ka Saba dito. pud. Mga nagpanday dito ba sabaan siya. Di siya makatutok og tuon.
Bye-bye guys. Bye-bye nak. Bye. Basta nak ha. Lagi. Guys ha. Hindi na kami Diyos mama nak. May goal ra ng Cebu. 30 minutes ra. Sige na, bye-bye. Hello guys, madung hapon ka ng malagi na guys, mapay pag-abot na kan sa Dumaguete. So, magbulot kong lubi kay magluto kong biko para ugma guys. Kaya dahil lagi pong mga napinding mga order na biko. Dya. Sige, magyapon silang message guys. Kung ano sa ako magbiko, manang magbiko ko ugma. So, aning ready ning kuan. Ready kong bunot og lubi ba kay ang madali kay lag kuno bas bulutag. Kaya mo lagi ito guys ang gihatod si Crystal kay bugat mo isang gidang bag kay nang mga libro, mga notebook. Kay libro na lagi daghan magasag libro siya. Kaya bugat man di man na siya pwedeng paasahan og bugat kay sakit pala kuno iliha kag isanti dyan kay siguro na kuanto guys kanang murag na pamauwan pa to sa sinuka kay grabe man dyan suka. Kaya matuhan lagi kung lagi paminaw lagi sa advice lagi sa doktor kayo saya lagi kuan mo gud siya guys kanang giganahan mo gud siya mukaon kay mo lagi na nag-apibon siya dyan apibon di ay makaganag kaon manang paguli ni dari sus grabe dyan kaon nga kabanay dyan mga igagaw lagi matong pagka ang panihapon ni dyan tuan kanang tulaging dynamite naman itong sili hangman to dyan gisaw-saw pa din skit sa hala ay Na maganda ako. dali kiss niya ang baby niya guys na yes hi guys na halagihat dan ko ni Maricelo po andi Barko lagi na. ha? Barko na. Barko? Hindi man na barko. Buhatag lubi kay magkauntag biko ugma. Kaang ka biko ugma. Na ugma ra ka na ko tagaan si lubi ko silha. Kantaan niya. Okay, hawa man ko nakabiko pag gahapon lagi kay emergency na Kristin. Lang sa si Christy. Sus barok magsuka.